lingkod na, lingkod na, lingkod. Pana mangguro na. Di pana mangguro na. Pana? Lagi buslot to. Okay. Sungura. Nga. Pero din yan. Naman eh. Taga mo. Ito ang taga. Ito na dito. Pagdawas ang naging ng cellphone. Kahulog. Nakapunit.
1 hour later. Ikaw dito ka. Masa oh, pinturan ako. Pero nga kung tipon. Pero i-plaster ng buyanan no? Sulod ng buyanan. Ito nga. Ang buyanan ba na? Bantay ka. Tura. Klaro. Dugan, dugi. Bakang kagong. Ah, lapos eh. Pareha ka ada ko ni siya. Ka ba? Tulon. Natulon. Ah. Wala. Tungagi. Agragag tubo. Okay. Patay na, patay. Kulmilong. Ha? Oh. Kulmilong. Eh. Niya. Agriha. Lapad lang ni ko na lawas ng dili.